Yaw bantayin ang sayo sa uban, unaha pagsilhig ang imong tukaran. Sulat sa Biblia, ayaw pagpanghukom, aron dili ikaw pagahukman. Kung may kulingan mata sa imong silingan, unaha pagkuhaan muling sa imong mata. May masayop man ngangay mong tambagan, dili mamati pasagdahan. Ngano kahang may tao nga masinahon, di manunta kini sa Dios nga kabubuton. Kung si Kristo ana sa kasing-kasing mo, pamatud-in ipakita sa buhat mo. Unsay giingon sa atong manluluwas, ug magpakigdait sa mga kaigsunan. Sa ang prinsipyo sa amahan sa pagtuo, equality